Gikasubo sa 20 anyos nga estudyanteng si Joy May sa pagtangtang sa pangalan ni 1st District Representative Romeo Halosos Jr. isip miyembro sa 19th Congress. Matod niya, klaro nga midaog ang kongresista ug way duda ang naangkon ni ining kadaugan, sanglit daghan kini nahimo sa ilang lugar. Karon kay agyan nang nagkagubot, kuan gyud kanang sakit kay silbi itong pag-election ni butar pug niya dayon niya pagimanhiman, di ba gideclare man nga ni daog siya din karon nagkagubot kay ipahawa yang ngalan, i-erase yang ngalan. So silbi sakit gid para nako kay silbi dako gud pud siya tabang namo sa akong pamilya sa panahon sa pandemic ug karong pagbahaag karong sa Pasko. Si Joy May, lakip sa laing libuan pa ka mga taga-suporta ni Halosos ang nipahigayon sa ilang rally at tubangan sa government center sa dapitan taliwala sa nasinating pag-ulan aron ilang mapaabot ang ilang kasubo ug kadismaya sa pagtangtang sa pangalan sa kongresista nga miyembro sa Kamara. Sa ilang mga bitbit nga mga placards, nakasulat ang mga linyang ipaglaban ang kamatuuran, si Kuya Jan ang among congressman. Aduna say nakasulat nga sa buong Pilipinas, ang 1st District ng Zanorte lang ang walang representative. Ibalik si Kong Jan Halosos. Bag-uhay lang mihimo sa iyang parliamentary inquiry sa pinakaunang sesyon sa 19th Congress si Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers sa pagtangtang sa pangalan ni Congressman Halosos. Mr. Speaker, this parliamentary inquiry concerns the very essence of our presence in this august chamber. You may proceed, Your Honor. You have 10 minutes. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the first inquiry I'd like to ask is if the term of one Congress, say for example the 18th Congress, began only at noon of June 30, 2019, following the election of its members, and ended 3 years after or at the noon of June 30 of 2022, can the Secretary General elected during the 18th Congress still hold office beyond the constitutional term of the Congress that elected him? By what constitutional or legal authority, Mr. Speaker, did he exercise his being a de facto Secretary General or beyond June 30 of 2022? Sa karon, si House Majority Leader Manuel Dalipe, ang 2nd District Representative sa Zamboanga City ang gitulong caretaker sa unang distrito sa Zamboanga del Norte. Dina Giestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. To refer this matter to the Legal Affairs Office of the House of Representatives.